Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Arturo. Kini gibuhat tagduwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ang atong magtatampo si Arturo. Kaya problema bahin sa kong asawa nga ambot aning asawaha. Di man gud mulaban ako. Ambot na pa ba kani si gugman ako. Kaya brulang ko ikalalis. Dili gud mahitabo nga mulaban ni siya. Ako man siyang asawa. Pero anong gid niya masabtan akong problema, ingnon ko na ni pagsugod ang tanan. Stars are suspended above the floating yellow moon. Two hearts were blended while the angels sung a lover's tune. And so we kissed, not knowing if our heart could pay the price. But heaven welcome us to paradise. Blessing our Lord. Sakto na daw, sakto. Hindi ko kabot, bro. Paita ning... Ay, paita ni Timuga. Ano mo mga producer makabantayan eh. Si Parikanot. Uy, Parikanot. Pre. Alisa, pre. Arturo! Oh, Pre! Tay, ngari. Ori. Dali, pre. Ay! Tuma ba yan? Ikaw na, pre? No, pre. Kanina. Wag yun ko saan ni pre, ha? Imong yun kong gitawag. Pasaylo yun ko. Ay, naunsa na taong ka, uy. Di man ka mapit din sa amo kung way kaon. Masa papaliton to, pre. Baik ko kung sa kayo ko. Abi pala niya nga, watay kilainginan sa mga bangag. Sige. Kana bang mga bangag ba? Kanang bisagwa magustuhin na sa mga tao. Pabaga lagyapos dong! Pabida. Maori sitwasyon na to ron. Nagpabaga sila sa daong. Labi na yun sa pag-una tong dako-dako sa ombudsman. Sus! Lagot mo ya. Di ba, bay? Pre? Sa ato pa, ikaw magpabagal po di ka ni pre. Maor, gini. Mana mo gini akong lahi, pre. Pang-survival lang sad ba? Kini, pre. Mutan na ko Saban. lang, pre. Sweet mo yung kaskaon mo. Kay bilib yung kayo kunin mo kay kung asang okasyon. Amat yung ka. Pre, ito, pre. Ha? Ano ko tao, pre? Oh, kay yun sa manimo ang pagkibaw, pre, nga, o gato dunay okasyon. Ha? Yun sa manimo pagkita na ko. Sa ato ba? Dito sa ga. Tugtog yung kabila. Bilin pa kita. Saban, mga mo mga pre. Bebe, mutan na ko. Unsa man, be? Unsa mga pagkauna ang pinaka-paborito kayo nimo? Kanang pinakalamig kayo para nimo ba? Nagkano eh? No, sawan. Litsong ba, bay? Naguna sa. Sunod. Litsong manok. Ikatulo. Bulalo. Bulalo? Wow, pero ang sabi niyo pinakalamig kayo sa tanan para nimo? Pre, para nako. Ang pinakalamig sa tanan. Kanang hinatag. Bungot ito'y. Bungot ito. Asa yung ni mo kaon, be? Asa mo ko, be? Kanila sa, ha? Ano kanila? Usa man ni? White rabbit. Probida. Apil sa di ka sa bangag sa ilong. Rabbit. Haka ni mo, pre, bida. Tinawag niyo na, pre. Ikaw ka kayo na ikaon. Rabbit mo tao ni pagkidjort pa ni mo, oy. Nga naman, pre. Bangga. Sabar, be. Baga kag naon, pre. Usa? Nga baga kag naon. Abungot si Toy ni mo. White rabbit pa yatag. Ganilap tag magagnaw. Swe! Isa to gikasulti ni Mas Gawas, ha? Nga, parikanot, good. Ngano naman sad, imo na sa gikabuangan. Ay, good. Sewa, mamura man to nagbagulbol ang naong nga milibiya din, he? Ay, ako rin ikabungan, good nga. Nangita magkaon, akong itawag. Nagitagaan ni mo kaon. Oo, eh. Pati ka niyang isi sa akong gihatag. Unsa di gihatag nimo? White rabbit. Ay mao din nagbagulbol ang naong adto, kaya bag yun nimo, oy. Saan na kaya bag ba? Saan na kaya bag doon, eh? Katong gihatag nimo. Ikaw kuno, gigutom na kag maayo, mangita kag kaon. Nangayo ka, tagaan kag white rabbit, palipay ka. Unsa man di gusto niya? Mangayo siyang lechon? Nabuhat naman ganing suwa na to? Hilom, oy, wadyo kay buot, eh. Madugay Arturo na, makakita siya sumangay anang kalaki nimo.
May dim sukol. Ilamay, sukol. Umagani ka mo sukol lagi hagad kag sukmagay sa tong silingan si Elpidio. Oh, maluoy lang ako, mga ko sukol. Kay kung ako tong suklan, bawag sa pangitang hilot. Recorded by X Thunder Gaming. Pero medyo may maglalay sa kasawa kay kung doon na ko'y mga binuang, magtuo mo rin siya nga kung tinuyuan. Mao nga, alam ko kumikitubay niya, huwag kumutubay. Unya to. Si minararago ng bana ni mo, Velma. Nagdako rumang lawas ng tawhana muro magway buot. Dili kay mura ma, wa kinay buot. Bida, kung buhi pa lang to sa papa ni mo, ingon anang imong nabana, na, perme yun ang maduklang papa ni mo. Da, may rasan nga wa nas papa ma uy. Kaya nga naman, Ay og buhi pa to, aw mamatay lang gihapon tog sayo kay mamatay man tos konsumisyon niya akong bana. unya ikaw, wa ka makonsumisyon. Da, og ako nang seryosohon ng tawhana ma, murag mas mag-una patingali ko ng tawhana nagamatay. Aw, mao gyud na. Mao bitaw misulti ko nimo ani, kay dili ka ba makaseminar ana tawhana. Kay og unsa gani ako'y seminar ana. Na, maghago-hago lang ka na ma. Wa gyud kay makuha ana. Wala ko yung topic na yung pinagsultihan, da? Eh, Daan pa ito ko. Ano man taon mo eh? Wala lang dumulay na kita ang gwapo. Akpor agad. Gitiwasan gyud hanggaw ay. aw, pati lawa dayon. Be, pakita ko be. Kung saan ni mo pagdisiplina ng bana ni mo. Pakita ko. Ayaw na lang maoy kay na lisod na ako ng mahinaykan. Uturo man sabday ka, Belma. Pulos butbot. Diyan na mo ay. Kay murag naglabad og sugod og una ko ninyo. Ay. Ano sa tos mama ni mo? Ambot! Sa? Ikaw yung gasulting wag ka kay Bao. Oh, come on. Sabi na tuloy, kapoy mo pangugas dito sa plato ka. Pagpalit sa dito bugas, be. Wala man natin bugas, oy. Wala na tayo bukas. Last lang ito itong giluwag na ito kagabi eh. Kay bawa mo na kang parawa, kang alam ka magsulting wala natin bugas. Ang saan na limot mo ko. Ang kalimot mo ay gahom. Hilom diha, nanasad ng anay mo mga sinultihan nga makalagot usahay. Ay, paita ba ni mo eh? Sige na, sige na, ako na pa sige yaw-yaw, be. Kay maglungag pa ta. Oh, day, day. Yo, nang pating. Nang, tigaan ko kung bugos ng be, 5 kilo. Oy, mukha pa rin na siya bugas. Iyay, murag sugamak na sining ako pagkalalaki ang nila. Ate, sige, sultin mo. Sige, sultin mo, Bart. Man. Ikaw mo to sa Arturo, no? Oh, ako. That's me. Wala. Englishan man ta, soy. Murag ibaw din siya nga di ka kasabot ng English, soy. Bila di ka kasabot in English. Sorry ha, sorry ha. Bida ni mo buguan ka na ko, do? Ha? Buguan ka na ko? Dili, buko ko taon. 3 plus 4. 7! Oh, bright lagi ka. Ingon ka buko. Ibibigay usap-usap. 4 plus 2. 6! Wow, bright ha. 2 plus 4. Pila? 9! Pila? Ha? Pila? 9 lagi! Oy, namugo magkalit. Unsa? Gani ang sakto to 4 plus 2 equals 6. Pero okay na ng gibali 2 plus 4. Nga, manay na doon. Ako rin sa gibaling answer. Unsa may bali sa 6? Nay. Naarap na. Yan siya bali sa 9. Ah, 6! Sabi niya eh. Ito. Ano kung taon na mo nang ituwa ng answer? Ha? Di mo sa gibaling pangutana. Dili ka dito sa kabugo. Kung dili, bulay o pagyod. Taro ka? Kung na may drama si Francis Paris nga sa tanang bakak, ikaw rang tinood, imo lahi. Unsa man? Sa tanang bugo, ikaw ray bulayog. Tawan mo! Tawan mo! Ano ang tawa mo dyan mo? Hanggang mo? Inyo nagkatawa na inyo amo? Hilom ha? Ha? Nakamainus ka na ko? Ha? Wa man, minus good. Lagi ng life, naibugo, na say bright. Hilom ha? Hilom lagi? Bida ni mo mi absus! Mirap! Sakito na oy! Nga! Palaga? Ha? Palaga? Sukol! Imo bugal-bugalan! Sukol! Gusto na mga pagbugal-bugal ako, ha? Sumala ba? Siya may sulti na Wa ko'y gisulti ni mo. Katurang mingon kayo mga buko.
Oh. Huh? Iyay. Huwag ka mo tawa, ha? Sila rin nga tawa pag ingon akong bugo ka. Oo. Nanapong rin lang ba mga kanahanay. Klaro kayo. Sakspan man nga nangatawa pag ingon ako nga bugo siya. Awa na, nangatawa ginong mayo. Awa na, nangatawa sila. Ang komode mo, Ayaw na nangatawa ilan Utro ka! Hindi mo. Magayon na rin. Recorded by X Thunder Gaming. Hoy! Unsa naman mo, oy? Gusto na mo pagtawag mo pulis! Pagtawag mo pulis! Hoy, kani mga gwapo! Pagdali mo mga gwapo! Nadalgin min duha sa police station ug dito giapas ko sa kasawa nga tigdong usap ko unya to. Kasi mang pangitaray. Gidamang ko din niya akong bana. Isa may ngan. Arturo, sir. Si Art? Katong nang hagis dito sa tindahan ni ng Patring? Ha? Nanghagis siya? Maubitaw among gidari ni presinto kay nang hagis. Naurot pamuak ang mga botilya. Daghan kayo ng mga botilya kinahanglan yun nga bayranan ninyo tanan. Kinuo ko niya asa man akong bana, sir. Nasa silda. Suda dito. Nadihaw, diyan silda ha. Sige, sir. Salamat kay sir. Oh, Dave Alma. Salamat na ito ko tayo. Pag-ausan ko nga eh. Hilom ha. Maglagot ako nimo. Naglagot lagi ko nimo. Maong hilom na sa kadiha. Day, Animal ka. ako Giingnan ta ka nga bantayin ang baba nimo kay permi ka makakita og away. Gahi ka mangugugod. Pinta gid ay. Hoy, mulusot pala ning kumo na ko diya sa rihas ay sus gikulata na tika. Ang taong ko sa Hilom ha. Hilom ha. Sige ka lang ingong may sa. Bantay lagi ka abot sa ato. Bantay lagi kag yun. Bangi ko din, Dave. Ang mga gawas ko. Taguwat kay daghan kong bayranan. Tungod na mong kabuang ha. Daghan kong bayranan. Wa man taong ko sa anyway. Ako may kitapatan nila. Hilom lagi. Dito ka pag-ausun di aron. Agilom ha. Hilom ang paghuwat din sika. Ay. Wala akong problema ron kay bisa nila ko may nangunas kagubot. Ako may kapigipasangin lang sa akong sawa. Inay nga balaban siya na ako. Pero maninog ako'y pakasad ko niya. Mayo ka ni. Banagog ko. So dapat lang tang mulaban siya rin ako. Kaya sabag ko siya. Pero itong siyang mulaban speakers mo. Ay ka ni. Di kamu ko. Sa mga ikasulti yan eh. Ang saman kung kamu pasulti yun. Turo. Okay, ang sender na ito karoon at lawa. Arturo. Si Dodong Art. Arturo. Kani sa Arturo ati pres, meron medyo may pagka abang ali ba? Ay ikaw. O sa sa Arturo sa imo ang meron ko to basahon din siya ka ng... Ay, magbuot to. script dong. Draw paliuta dong. Tanaw na to unsay ako nakabaminaw ko pero nawas ko to kay daghan tag yunahon na lagi taon. Kaya pasalamatan na to ang tanan day mga nanghatag og mga tabang dito sa norte ati pres. Nga Nagani yung bulato ni mga blind. o mga blind ganina. 4,000 lang daw. Oh, grabe kayo. Sus, believe ko sa mga blind pod. Sa tanan nga mitabang ha. Thank you kay inyong tanan. Nya sa tanan gayud, dako na nabot ang tabang nga tinuod nga tabang nga gihatag diri sa RMN White Space Cebu. Ate Pres kay 3 million na kapin. Salamat kayo sa tanang mga nitabang. Thank you kayo. Ate Pres, ang atong sender si Dudong Arturo. Okay, ni Dudong Arturo. Ako believe kung saon ako gubot kayo. Ako may sanginlan sa akong asawa. Inay mo laban siya na ako. Mura minon kung ako'y kasadon. Ang mayo ka ni, bana ko. So dapat ali siya malaban ako kaya ako asawa taon. Nakapat siya away dong. Di man siya labanan siyang asawa. Pero ato mulaban sa bikas para nami inani yun dati pres kanang naitaw nga dili mulaban ba? Ay, dili. Di na siya konsentidor. Dili konsentidor. Kanabang na may uban nga bisagsadaan ang ilang parindi ba ron or ikson labanan di ba butan ako sa tinuod do di ba pero naa say kuan good may buong na lang ano di mo laban sa iyang kuan baron anak baron kay nakasa di kay labanan di ba muna
ang tao nga mo na dili konsentidor. Tinood na ati pres, kanis ka Arturo, na yung ban na si isawa Vilma, dili konsentidor ito pres. Bisan na akong papa sa una ito pres, kada makasako sa una, ako'y bunalan. Maulo, ginana. Oh. Nabi inana. O makasako sa una, dili ako makasako. Sadaan, kada bang doon tao nga kanang makasako, dire na to, nga masumbong ta sa itong papa, kita may bunalan. Kita kasaban. O kita kasapan, bunalan ka. Para ko na pagbatngo na nga, dili maayo yung magibuhat. Nasa ingon nga, ngano ni suroy man ka. Oh, Oh, di ba? tinood na. Oh, di ta ka magkakitaan na kung di ka masuroy. Kuno, di ba? Mukha ni kasagaran ka di adto. Mabito na taon natin. Di ba kakita, nung suroy ka? Di ta kakita, bitaw, tinood, huwag ka masuroy. Huwag ka masuroy. Nara ka diri, di ka kitag-away. Tuyo. Nara. Aba mo sa ikasulti na ito niya, ma'am. Ang kanina siya ngayang bana kay na preso kay kana bang ngayang bana sa imong storya kanang wa bitay unod. Way unod nga murag Ay, sinultian mo murag sakit. dadang bugal-bugal unsa pa? Murag way unod lang. Way unod din ang storya no niya ang iyang asawa mo sige mo konsumisyon. Sige dito presuan niya ingon pag-ausa ko dire balik ko unya ra kay ka bayad pa sa mga garapon bayad sa mga butilya nga buwak sa diyan nakita grambol ang iyang asawa. Bitaw. Ay ang bana. Arita diris New Testament Juan 13 versikulo 34 maghatag ako kaninyo bagong sugo paghigugmaay kamo ingon ako na higugma kaninyo ako ning gibasa tungod kay pananglitan og ang ilahang kahimtang kuwang sa gugma ang bana manggod ang akong pagsabot dili mutuhop siyang galamhan ng isulti siyang asawa. So, ingon, apan sa iyang pangutana, kasi siya may sinder, og naigugma ba kuno niya iyang abahan asawa, nga di man mo laban niya, natural, Arturo, ikaw may sinder, dili ka labanan, kayo sahay ang imong gipang buhat, dili man na ang labanan. Tinood na, sayop man. Imo mang magbugal-bugal ka man usahay. Kada bang istorya sa among probinsya nga, dili din nagkong tao, yang sinultian. Oo. Dili din akong tao. Ang iyahang kinaiya. Mura mo kada bakit mo binata. Ya binata masakitan manguban anak. Oo. Ana na naturo. Kapag nung grambol Oo. Kanang gingon nimo nga basig kuwang ugugmay mo asawa kanang ikaw tingali basig upo ka magtinarong. Ipakita po nga naapo ka permis. Husto sa di mo mga gibuhat. Nya panid og wala ba makakita ang imong asawa sa mga imong mga buhat. Kay basig sige po kagkiat, sige po lang kadihag wa magtinarong si mo bisag isugo kag bugas. Tubay pa kag 4 plus to. Sugo kag bugas kaway malungag. Nag-variety show nung kadiha nung sagot ka. Tuloy art dong art. Variety din siya. Sunod sa mga Pedro kay bag 16 anyos. Balik ta. Turo, ikaw man ang bana, ipakita nga responsable ka pagkabana sa inyong pamilya. Ipakita sa imong asawa nga ang imong mga lihok, ang imong mga sinultian, ang ayan ka nga respetaan o higugmaon sa imong asawa. Isip bana, isip amahan. No, di ba? Og ikaw po na asawa at tipres magkonsumisyon ka mag-apel kaya mayat pa makas mga garapon butilya nga nabuak sa pagkaaway nila ito tindahan kaya gisugo ni mong bugas nga pel pa mo itong variety show. Tinon antong Pedro. Munang ako dili wag mo na ako ito ko magminyo Ganun ban? on sa press Ganun ban? hado ko mga anak salamat ka muna ka dito naman doon Tunay ko ay puzzle. Tihan.